Uy sir, ikaw man na sir. Ipahuway ron ako sir, nakatug man ako sir. Ang matay ning style na di ni magsilbi. Murag ako rin maglipat ta, wapag yung kalakaw og layo, banara ko nalimtan. Matay sir, pasayloa dyan ko sir, nakatug dyan ko sir. Sige ha, pasayloon tayo karon pero di na ako gusto nga mausab to nimo ha. Kasabot ka? Nakasabot ko sir. Di na lagi ka musab sir. Ay ko tangtanga sir kay bago pa ko ng trabaho ni mo diri sir. Sige ha, bantay lang nimo sa jaad nga di nimo musbuna. Sige karon na ako'y patrabaho nimo lain. Wata ko diha. Grabe gining bago pa ginakuha na ako nga alalay ba matay. Isahan sa kuda, di gini magsilbi gyud. Asa stay. Dira, minarom na kada diri likod. Likod ya. Unsa nga nimo dong? Daluso. Unsa? Kaluso. Dalusoy. Ano mo kung lipat ganiha nga nilakaw ra ko? Sugay kayo sir. Kay anong tulog ka? Wala kay tulog gabi? Wako tulog. Unsa may gawas nga mang limpyo ka? Unsa may lain nimong trabaho? Nakoy palimpyohan nimo lain. Bisag unsa sir. Kabantay ka ng kuan diha kanang tuwan sa gawas kanang mga tubo diha kanang mga nag-alis sa gianan. Sir. Padapli na ha. Dapat mo na si tubo. Oo. Ako sa tubo sa dapat. Ilakaw. Limpyo ito, limpyo dali. Bro. Dalusoy. Wala sir. Balik ako sa trabaho. Uy, ako nangyari sir. Sir, human ako limpyo sir sa mga tubo sir. Human ako ari sa mga tubo. Bisag imong tanawon dito sir. Human na sir. Okay na. Yati ra. Pag sure ba? Limpyo na gyud tinuod eh. Biliban ako ning dalusoy noon. Karon kay man naman kasi mong trabaho diha pag panglimpyo sa mga tubo nga nag-alig sa gianan, nasa gulaing pabuhat nimo. Okay ra nimo? Okay ra sir. Basta dili ko nimo putbulon. Di natin ka putbulon kay nituman naman kasang sugo pero mo lagi kuyaw kayo kay magbantay ko nimo. Nako lang yung pasugo nimo. Kamo ka mahilot? Hilot sir? Kabalo ko mo hilot sir. Hilot ta imo nimo wa. Expecto kay ko hilot. Bantay ba nimong hilot-hilot habasin di ka kamao. Sige dire. Ang imong bato niluto nimo akong likod kay init kay panahon no, mag-mining mag-relax sa diri sa payag kay hangin kay wow. Fresh air kayo kana ako nga imo kong hiliton ha. Subot ka? Sakto jud sir. Kay init kayo sir. Magsugod ka hilot sir. Sige na sir, higda na sir. Sige dire. Magsugod tag hilot kay init kayo. Magpalandong ta. Dire. Tara. Ako. Hilota sir. Ako hilotan di ka maayo. Sugod sa ubos. Sugod sa ubos sir. Sugod sa ubos. Kadam. Kinaya ko. Agay. Eso. Sobrang. Karong nga ako hilot ko na binuang mo na mo. Dito ka sunduan ron. Gigagi sir. Agay. Agay. Sakit kayo. Ang matay ng tawhanan eh. Kusog mo kay siko. Sakit ka sa tanan. Hinaya. Ito ko si mga mo ha. Hinaya. Putbol ka. Football. Ay ko footballan sir. Hinaya gani para di ka magputbol. Ayaw lang siko. Kamot lang. Sige ka mo lang. Kamot. Ay, kulang. Tarunga. Siya mo lang naabot naman kasi. Uy, galing ko. Duda ko ng tawanan. Di ka bayot talusoy? Ha? Duda ka na mong paghikab-hikab da. Ay kinakosto. Hoy! Bayot ka pala! Layas! Kung sa kong dalusoy ka. Okay. Dara ko, dire. Likod. Uy, dukoy na yung naong. Didol, dire. Kasi nga ni mo? Dalusoy. Dalusoy? Tiyag nga ni mo na eh. Ikaw kisang pumingani mo. Ako si Don Don Irwin? Dili. Lemon. Si Don. Yawa. Ay, si makatawag eh. Balik ko. Tay, daragot. Kaigid ni mo. Ay, kung kataway ha? Singahan gani mo? Dalusoy. Yawa. Balikat. Hi mga kabisdak, shoutout tayo ko nila ni Rocky Channel, Eljon Benz Channel, Susima Dasmariñas, ug ni Suka asin. sa ganahan mo pa shoutout mga kabisdak, comment lang sa mo ang video. Dahil salamat ug maayong buntag.